Ano nagpatuong doktor nga na-hire na unta sa munisipyo sa Dalaget sa bakanting posisyon sa medical officer sa Rural Health Unit sa lungsod. Ang ginakop kagahapon sa hapon uman gipiki o gimaumao ang mga dokumento niining giduso. Si alias siyang taga Paliwasan, Zamboanga City, pasakan og reklamo or kasong usurpation of authority or official functions. Mato ni Dr. Jose Edgar Alonso, ang consultant sa Dalaget Municipal Health Office nga nakatrabaho na gyud sud sa duha ka adlaw ang maong suspitsado. Yaan ko ni Alonso nga atol sa pakisusi bisan siya na impress sa gisumiti nga mga credential sa suspitsado. May na lang nga nihimo og verification ang human resource sa munisipyo og didto na nasuta nga wa siya'y record sa duha ka universidad nga matud pa siya nahimong physician. Ang kapulisan padayon usab nga nisubay sa uban pang dokumento sa suspect kung mga piki ba usab kini. Tinawagan namin yung mga character reference niya ba? At sinabi niya doon na doktor yung isang reference niya doon nung binerify ng pulis natin. Hindi man daw siya doktor. Service record niya sa Universidad de Zamboanga. That's a private university. As early as 1998, nag-umpisa na siya as health officer sa nung universidad.